Hi guys! Welcome back to our channel. Gibugas man kaya. So welcome back guys sa drama nga ang yawa nga gustong maanghel, and we are now part 14. 6 episodes ang inyong madunggan guys no karong adlaw. Last na tong upload guys, last year pa no, December 28. So mga drama series mo nang akong giuna guys no, din after tamahuman no sa mga kuan nato no, mga backlog nato nga drama. Ang katunada yung mga per episode, per day nga episode guys no, like Handumanan, Suliran, What's the Style, di ba? Og unfortunately guys, wala tay mga asoy karon no. Tungod kay akong gi-search guys sa station no, wala sila i-upload sa Martes, Miyerkules. So duha ka adlaw guys no, wala sila i-live stream. Unang di masabtan ang istorya no, mo nang wala muna tay mga asoy og bagong biyani karong mga semana ha guys no. Kay tungod na sa pabisi na to guys due to holiday, but karon nahuman naman siya guys mo nang atong paning kamutan no nga di na ta makalaktaw ining mga asoy og biyani, kay mamagud po niya no ang pinakakusog nato diri nga drama. Og sinsyang apala no sa mga nagpaabot ang drama guys no, kung wala tay ma-upload ana karong adlaw kay Sabado man karon. Sayang yun siya no, 2 weeks straight na guys wala tay upload ani nga drama, but we have no choice kay busy man. Anyway, ang atong nadunggan guys no sa part 13 nga gusto pa puyon guys no sa tatay ni Mirasol, si Dindo. Tingala ko guys no, nung asa man ni Dindo di ay guys, nung papuyon man asa man yung mga balay di ay, di ba dato ba ni siya boss ba ni na ba ni mga guns and guns niya karon guys, makipuyo na lang siya sa kang Mirasol. O grabe nga twist of fate guys no, kay kasal nun ba nila sa una, and then karon murag na pordoy naman si Dindo guys, gusto pa puyon no siyang papa guys sa budiga, pero pinangga siya guys no sa papa ni Mirasol kay taga Kutsyon og Arkon pa gyud. So grabe no, papuyon pa, paarkonon pa, grabe. Og mo to guys no, nagstorya ni hangyo no si Dindo kang Mirasol guys nang gusto makigbalik siya, pero never na si Mirasol no. You know, wala ko kasubaybay ani nga part guys, sa mahinon anong nakabuwag man sila. Basta ako nasabtan tong miagi is kaslonon sila no, og wala na dayon guys kay tungod sa gasto. Og matuid mo ingon nila Mirasol nga next year na kuno sa March, pero unsang pagkahitabo guys nung nagkabuwag sila. And then di gyud mo sugot si Dindo guys no, nga dili niya maako si Mirasol, di niya maangkon pagbalik guys. Kay na siya intention ay niya, kay na siya gustong bawion. Unsa man kay gustong bawion niya no kang Mirasol? Si Mirasol baga mismo or basin na ani siya kwarta nun ay utang guys. Nagkatigayonan no nga gusto niyang angkunon sa pamilya ni Mirasol. Well, unsa man ganing gustong bawion ni Mirasol guys, ani Dindo guys no. Ayan mo na ang inyong masayran no, sa padayon lang ang pagsubaybay. But before that, magbasa sa taas inyong mga comment guys no, kung naaman. O gahapon pala no, nag-upload na ta guys sa drama nga Panugon og sa Tanang Bakak no, kay grabe nang tag-backlog ana nga drama guys no. So paningkamutan yun ako nung nga duha ka drama ang atong ma-upload gahapon. And magbasa tag comment from part 30 no. Shout out and greetings to you. Happy holiday to you. Hi guys, kumusta? James Sabuero, pwede i-update ang karaang drama nga Paraiso sa Siras? Ay wala naman ni siya di. Dugay naman ni kaayo. Anyway, atong gi-upload karon loads no, ang mga present day lang yun siya nga drama. Kay grabe na siya kakuti no, kung ato pang i-research dugay na kayo na siya nga drama guys. Basin sa nga Paraiso, basin saag nga Paraiso. Nga Paraiso sa Siras. Ano rin eh? Saag nga Paraiso, guro niyang pasabot. Anyway, dito maglangan din ang drama guys. Again, this is ang yawa nga gustong maanghel part 14. Happy listening kanatong tanan. And belated Happy New Year. Natural! Nahibaw yun na. Kaya asawa ko na siya. Kung boto na hunaon siya, kana si Mirasol,
Mao na siya labing adunahan dinhi sa atong lungsod. Siya mo'y labaw sa tanan. Tungod kay naa niya ang tanan akong katigayunan nga akong gipataguan ni Arturo. Pastila, no? Sa ato pa naghilom-hilom man din na si Mirasol. Mao nga di ko kumusugot nga di na ako maangkon si Mirasol. Kay kun madayon lang yun nga makasal mi. Wa na yun unya ako'y problemahon pa. Ay sigurado kong mabawi na nako ang tanan. Pinaagi ni Mirasol. Pero unsa may nahuna ni Morondin? Kung magpadayon nagpagaygahe si Mirasol. Wa ba kay plano nga ato siyang ipito lumayo? Kung magpagahe-gahe gyud siya, Joe. Naan ako'y giandam para niya. Kung dili siya mada sa santong dasalan, mas maayo ang santong paspasan. Kana ginin. Aron wala tayong mausik na oras ba? Diba? Hapit na, Joe. Hapit na. Hapit na maupos ang akong kandila. Gamay na lang gyud kayo ang pabilo nga naibilin. Mahitabo gyud unya. Ang dili gyud angay unyang mahitabo. Kutas na kayo ko. Nalibutan ako ang tibok kakawayan pero wa'yo kong kakita kung hain na solusyo. Ay, pastilan. Noon siyam sa solusyo, hindi man mananghit ng mulakaw. Asa naman ka rin ito, Ana? Asa naman ka ni siya paingon? Mayor Remeng, Oh, kumusta na, Budiday? ay mananghid ko na niyaw. Nga, mabuulit na lang siguro ko sa amo. Ha? Mupauli na kasi inyo, Budiday? O niya si Toribio, unsa man lang to? Ay, magpaabot na lang siguro ko dito sa amo kung kanus siya mo balik. Oh, uy, sigurado ka, Budiday? Nga mupauli na lang kasi inyo? Ganahan ba yung tami nga ani na lang ka din kay aron sa makatabang ni nimo? Bitaw. Mayo man gud ang naa ka din Budiday kay aron do na kay kaabag ba? Kaysa mo pauli kasi inyo nga wa kay kauban. Mao cute. Ay, kaning maikog manggod ko na niyaw din, hey. Ngano gud in taong maikog man ka. Nalipay man gani mi nga niya ka? Maikog yung kaw. Labi na nga dili mo mudawat sa akong ihatag na niyaw. Ayaw na pagunahon na anak Budiday. Wala ni kaso. Ang importante nga nalipay ni uban nimo. Og nalipay sa ka uban namo. Nalipay ka ay I'm very happy. Ganan kay kus inyong mga butasan. Kay masinabtan nun ka ayaw mo. Ayaw lang maglakaw Budiday. Ano lang ka din ni uban namo? Tabangan pa noon ka namo sa pagpasabot atong turibyo aron nakabalik na mo. Uy, salamat. Salamat yun ka ayaw ninyong mga Mirasol. Wari sa payan, uy, Budiday. Basta, magtinabangay lang yun ta. Gusto mi nga, anilang yun ka din, he. Hoy, Budiday. Nakatultol man ka kung asa na napuyo karon sa Toribio. Gusto ka nga ato siyang atuon? Abangan ka na mo sa pagpasabot niya? Gusto lagi ang takamay. Pero saon man nga nasudlan man siya panuway siyang lawas. Magdataog pari. Sikrituon lang nato siya ato sa ilang kipuyan karon. Unya, magpauyoga na to ang paray. Ay nga di man. Pangiwan lang nato ang pari aron mutabang sa pagdingilin sa daotang espiritu nga misud sa lawas ni Toribio. Aw. Oh, gay. Basta ha. Oh. Ayaw lang gyud pagsaba kang bisan kinsa bahin sa atong plano. Oh. Ilabi na gyud ni tatay kay masuko niya na siya nato. Okay. Okay, ma'am. Asa naman di ay mga tao din hitintay. Ay, kangano man di ay. Wa man lagi ang sakyanan ni Mirasol diha. Unya, wa say tao sa kwarto ni Riming.
Hasta sab si Budiday. Asam day sila. But lang. Kiamot lang. Wala sila mananghid mo nga mulakaw sila. Nananghid man to dako si Reming. Pero si Mirasol og Budiday, wa ko mahibaw kung asa sila. Bida gining mga babayhana. Nawad-an na gyud sila og respeto nato. Unsa gud tayo nawad Anjere. Nga imo ra man ang huna-huna. Kana bang imong mga anak tintay? Imo unta ng tambagan nga mutahod og musunod sila nato. Kaw mga dagko na sila no? Sus, bida. Mga supakira na making dagko. Ha? Numero 1, kana sliming. Natakda ni Mirasol. Ay, unsa naman, si Mirasol tingay mo natakda ni Reming, no? Mamay na din, numero 1 sliming. Natakda ni... Kabuutan ni Mirasol. Abay. Ay, kabawa ka maguna-una, ha? Sa man sa dani mo ba? Saan mo? Saan na diha? Oh, Mo na nakadaot ni mo diha. Ako'y sadaan. O sabi sana ko na hiboy. Si sana mo na ko. ikaw may problema, Jere. Og dili ang imong mga anak. Ay, unsa lagi akong sayop. Ay, kada bang maghaud-haud ka din, he? Unsa day na? Si haud-haud. Natural, uy. Mulabaw akong tingog kay amahan man ko. Ay, baon na imong sayop. Kaya nagtuo manggod ka nga, ang tanan nimong gusto, maog kay matuman. Dako man ang sayop, Jer. Angay gani, unsa ka magpaubos ka. Og maghimo ka og maayong sumbanan sa imong mga anak. Pero kay mapahitason man kay kang manulti, mao nang di na ginaman ang hidag imong mga anak nimo. Wa na sila respeto nimo. Kanang tanan tungod nimo. Unsa tungod ako? Ang imong sayop diri nimo ibasol nako nayabag ka, ha? Kung tambagan pa mo gusto ng imong mga anak, dili na sila magsupak-supak na ako. Mo sa ikonsinter ng ilang makabuang, mo nga, manukol ka na ako. Ay panamin na ko diri panamin. Panamin. Mami, Pangumpisal sa pari anong mahuwasan ka ng imong garbo nga yabag na kayo. nalimot ka liman ko. Ha? Ikaw nalimot ka? Nalimot ang liman ka? Ah, yabag sa kabuang mo. Ay, yabag bitaw! Kuyabag ko. Oh, Mas yabag mong tanan din, he. Waning gid. Basin nahurot na gid ang among oras din ni Lucio. Gikuha na siguro sa pagbalik sa Ginoo. Ug labing siguro ako na sa sunod unya ani. Hukman na siguro ko sa akong nahimo ining kalibutan na. Wa nagipaglaom pa ini. Ginoo in taon at agi pagugdugang kay gayunan nga magkabayad ko sa tanan ako mga sa. Dunggain taon na nga ako mga pangamuyo Ginoo ko. Ay, mayo siguro, no? Nga, ako na lang ang makig-istorya niya, Mirasol. Saon mo man gid ta makakuha og pari ka raon. Balik na lang mo sa inyo. Ayaw, uy. Kuyugan ka na mo, Budiday. Dili mahimo nga mo kang pasagan kay delikado kaayo. Bitaw, day. Mga kiyawaan ba yan ng imong atubangon unya, papay pagkit ka. Ay, wadi kaso na ko ay remain. Nanad naman ko. Nanad na ko sa mga kakoyaw. Dili gid mi mo sugot nga ikaw rang usa dito, Budiday. Pero, unyang-yaw niya, sigurado din mo nga wa mo mahadlok, nga muuban na ko. Ay, wa mi mahadlok, uy. Anda mi makigatubang nila. Aw ko nga una, nahala, sunod mo na ko. Ano sa diniyage? Tana. Wa pa sila mga bot. ay nga no bang sige magkagpagita nila, oy. Dagko na to sila, oy, mamauli na to din sa ato. Dito ko gikan sa simbahan. Unya, Matod sa sakristan dito, nakita niya sila si Mirasol og si Reming nga kauban si Budiday. Unya, namali ko sa agi. Abi ba kong nanguli na sila din eh. oh, ba sinog na apay gihapi? Eh, paabuta na lang, God. Total, mamauli bang gito din, eh. Pita. Kumpiyansa kay mga babayhan na. Maglakaw-lakaw silang panahon nga na arbay daghang mga binuang. Delikado kayo. Ha? Wala kang mablaka nga. Inahan man ka. Ay, kanimo, Jere. O sa man gusto ni mong buhaton ako? Ako silang tukon, aron mo sunod sila sa akong gusto?
Ako na to silang giingnan nga dili magdugay. Unya, bito man, ha? Ganihara man kagsulang ng lakaw. Ay, ba't yung maabot na to karong taon-taon? Papunta na lang, God. Yan ang pagsiglaw-yaw diha. Kung mga bot gani sila tambagan ka, ha? Tambagan ka. Kasabi! Ay, pag-ising-isi dia nga, mura lagway na hitabo. Ah, iparihas ko ni mo siya mong kinaiya nga magsigilag banghag mura kag kiro. Pagdisiplina ka ng ako, ah. Saba, Jer, oy. Di na disiplinang imo, abusar ka na. Siya mo sa taon. Gugma. Gugma ning ako, tintay, gugma. Nagpasabot ni nga, mas nibati ko og pag-amuma sa atong mga anak kay nimo. Gugma. Unsa to? Gugma? Heh, ayaw kong ilara, Jer. Kay nahibaw ko kung nganong gusto gyud ka nga si Mirasol makasal ni Dindo ka di adto. Tungod kay doon na kay laing motibo o giapas ni Dindo. Unsal mas tao lagi pataka ni magyawit diha. Ayaw na lang ta, Jer. Kung ako imong surang-surangon, di kita kaatrasan do. Do. Kikibaw kong taphaw kay kang pagkatao, wa kay singoy. Sige. Huwag ka maghuna-huna o kaayuhan sa atong mga anak. Ang imong gihuna-huna, ang kahakog na gisbahandi. Kay nangandoy ka nga mabahinan sa mga katigayunan ni Dindo. Hilam ni Tinday. Mindset ma, mindset. Oh, napakauwaw ka lang. Ay, kung sagit ha? Aw, sige. Ako nagpaliit na ba yung ko ni mo, Jer? Sige, palitan ni. Nung ayaw lang yung kong kagit-hagita sa pangutanan, ito parusyon ni Karon. Ayaw. Imong yung kong surang-surangon ha? Basig ba, wawa na kanya. Musibat ka. Hoy. Ayaw pagsibat, hoy. Huway mindset. Buang ginbayahan na. Kuanggol. Trivia! Uy, Trivia! Budiday, Budits, ikaw din ha. Ay! Oh, my love! Bangag sa It's ilo. May! Salamat kanir na di karon din, hey! Ay, by the way, English, nako'y mga kauban. Narana ko'y mga kauban. Uy, Mirasol, Riming, Hay na dahil si Lucio. Kuan, ambot asa na to, milakaw mo to siya. Ay, ni agayod may karon to raves. O kauban ako sila. Kay gusto ka namong tabangan. Kumusta naman ka din, hey? Oh, niya, okay raman ko, Budids. Ni Ami to review tungod kay nabala ka na kaayos budiday nimo nga ni ara mo din magtago sa kakahuyan. O bitaw, nabala ka o naguol na kay kunin mo din, hey? Mahal ko. Ay, mahal ko. Pakuot ka. Ay, lagi sikit, bod, bidan ni mo, ay. Oo, taga ita. Oo, dagkubos-lubot. Ngano mo maglikay mangyud ka nakaw? Review. Ngano magyung paantuson man ninyo na inyong kaukalingon dinhi. Uy. Ha? Di na mo angay mong mutago pa. Kung magin mo isa nga nahimo. Tinood namin, pero... Ay, mabaulit na sa ato to Rebs. Dali. Ayaw na mo din, hey, ha? Ali. Kadiyot na mo din. Ay, nasang kamot, pida, ay. Agay. Ay, sa lagi, padool na ko ba, pida. Agay. Kamot, ngulog, takla na pangumot. To Rebs, my loves. Paminaw ako. Paminaw na ako ba? Oh, Nagpakiloy ko ni mo. nya. Minaw ba, minaw? Di ko maka ako magtanaw na yung nga magtago-tago din, hey. Oh. Kam na ba, kam? Sikam. Kam ba, kam? O ba na ka? Ayun na pagpuyo ining dapita kay it's delicate. Ha? Delicate. Ay, Delicate na din, hey ba? kadit ako, Budids, kadit Asya lang, kadit. man. Asya man. Kanang, Mer, Oh. may mo ba ikasulti ka bisag sa makadiyot lang? Ay, Ako? Sure. Imo kong istoryahan? Short time lang. Hoy! Ikaw, ha? Aray. Sakitan na sad ko ni mo. Nasad. Ay, Oh, unta, Mer ba? Bisag kadit lang ko kayo, Mer. Sige, sulti lang review kay naminarami nimo. Gusto ko nga kita lang una yung magduha magstoryahan na ba kay importante kanya Kamu, kung tuyo Rabiel? mo ako isulti nimo. Hindi sa kong sapas ba as Oh, ikaw. Unsa man din Importante ka, ha? Unsang importantehan ang imo isulti nako? Basta, kuan hatagi lang ko gigayon. Bisag karon lang ko gigayon na gud mahimo ba, Mer?
O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga dusong maangil. Ako? Imo sure. kong istoryahan? Short time lang. Hoy! Ikaw ha! Right. Nakita nasad ko ni Mau. Nasad. Mm. Oh, unta mer ba? Bisag kadit lang ko kayo, mer. Sige, sulti lang Toribio kay naminarami nimo. Gusto ko nga kita lang unang magduha magstoryahan na ba kay importante kanya Kamu kung tuyo Raquel? mo ako isultin nimo. Sige kung sapas ba as Oh, ikaw Unsa man din importante ka, ha? unsang importantihan ang imo isulti nako? Basta, kuan hatagi lang ko gigayon. Bisag karon lang ko gigayon na gud mahimo ba, Mar? Sige na. Isulti na ang gusto nimo isulti nako Toribio. Mar. Nabaw ko nga di gyud ka mo tuo nga ako siya turo. Ug di sa ti ka mapugos ano mo tuo ka nako. Pero doon na lang ko importante kayo ng itugan nimo. Isulti dayon Toribio. Naminaw ko. Ayaw gid pagsulti ni sa bisan kinsa. Wa ang yaw sa underground nga naa ni Budiday. Ha? Kuha akin ni kaniya ug ablihi ang underground. Ug dunay kara ang aparador ug sa luyon ni dunay laing sekreto nga gamay ang underground sa sahog. Din tuad dito ang dagong kaban. Tuad dito ang kaban nga puno sa mga bulawan. Unsa? Sundan nga kung gisulti nimo. Ug ayaw gid pagsaba kung bisan kinsa. Ilabi na gyud ni Dindo. Kinibaw ko nga maora ni ang motibo niya kung nganong gusto kaniya nga mapangasawa. Kinuo ko. Mar, mo ni ang dugay ng sekreto nga wa na ko ikatugan nimo. Busa sunda lang yun yung akong gisulti nimo karon. Usa ba nahitabo nga mura makagikulbaan? Wa man. Okay naman kuming. Klaro gani diha ha. Wa pa ko nimo tabaga kun unsa gisulti ni Toribio da nimo. Ay, paano ang good ming? Mahitong lagi ko no ni Budiday ba? May hangyo siya nato nga ato ko nung tambagan si Budiday nga dili na siya samukon. Kadak kong binali. Angay gani nga siya itong tambagan. Na di na siya magsamok nato. Ilabi na gani mo. Kunya, magbalik na sila ni Budiday. Maobitaw unta. Kuya, wasab siya mohangyo, no? Ha, kuya, sad. Kay, ipaagi pa ginyag sikreto. Nga nawa naman lang niya sulti yung direktas Budiday, nga nung ikaw pamaya suguon. Naglibog sa bitaw ko. Abi man ganina ko unsa yung isulti na ako nga sekreto. Hasta ko gikulbaan ko. Mayo na lang gani, kay wasab siya maguramentado. Nanagana sa kong daan ming. Pero, nakabantay ko, Mer. Mura man og tarong ikasulti sa review. O bitaw. Di man siya maldito ming. Pero syempre, mahadlok lang kita kay nalambigit ba sila sa mga dagkong krimen din sa ato. Aw hinuon, di kita angay mo kumpiyansa. Pero Ming, na ako'y pangutanan nimo ba? Asa man? Marag seryoso kay kada. Kuan ba? Tinuod ka nga dunay kalag na mobalik? Uy, di gina tinuod uy. Bisag kinsang pari ang imong pangutanon, imposible kaayo na. Kay human sa atong kamatayon, hukman dayon tas Ginoo kun asa ta paingon. Mao sa bitaw niya ako nahibaw-an. Magkatawa man tani mo Mir uy. Wa sam day kay klaro. Ibaw naman day ka kanya nang tanap gyud kanako. Aw, wa lang ba? Nangutana lang gugugod. Klaro di uy. Ngano good nga nasangko sam na sa imong huna-huna. Basin bayag nadakas hungong atong to review ha? Ha? Wa uy. Oh, pag sure bayag gyud ha. Ayaw gyud pailad sa mga demonyo. Diin mo di mo gikan, Budiday. Aw, kuan. Dito rami merkado jiray. Narami gipalit dito. Nakumpara man sila sa Mirasol dito. Kadugay ninyo nangumpra, no? Unya ila pag yung kang gipauban?
Oh, Jer, oh, kay ganan, masyag ka mauban nila. Sa sunod, kinahanglan sultihan ko nimo ha? Kung ila kang dadon. Ay, sorry, so, Jer. Dali mo gusto sila, maungi kuyog lang sab ka, nga wa na makapahibaw na mo. Okay na. Wala kaso. Pero sa sunod, kinahanglan nga imo kong pahibawon. Oh, Jer, oh. Pero, Budiday, Oh, wa ba ni masultihi sa si Mirasol o si Reming? Bahin sa tong gikasabutan ni Dindo. ay, wa man Jer, wa. Hinoon, dako gani akong pasalamat sa inyong pamilya. Kaya nga mga kaanak ba? Andam gikan sila matabang nakaw nga maulian na sa Rebiyaw. Osto ka. Doon naging kay mindset. Oh, Tabangan ka na mo, Budiday. oh. Pero, kinahanglan nga di ka mo kumpiyansa tungod kay delikado ang tao nga masudlan o giyawa. Oh, tunood ito na. Pero maninguha jud ko, Jer, nga si Rebiyaw mahibalik yun nakaw. Sagdi lang, ugma, kita na sa punya mga lakaw. Oh, Atong istoryahong si Dindo. oh. Kay usato siya sa gusto kaayo nga makatabang yun nimo. Mayon tagsundon ni Mirasol lang akong gitugo niya. Pero bahala na. Basta nakasulti na ko niya sa tanang tinod. Ang importante nakakumpisal ako niya sa tanan akong mga sekreto kaniya to. Iwar! Uy, siyo! Matiyor ka ka. Naam lagi ka. Mga silong. Seryoso ko. Seryoso ko. Tor. Di mo kakikan. Tor. Dapat pagod di yung kakikan. Gapol bago pinangitan ni mo. Kahit pala kinawa. Ora magkagtagulilong. Kuhan mo, Tor. Gikuha ko sa duha na ko kakauban nga anghel. Ha? Kung sa'yo buti na pasabot nga, di balik ka dito sa langit? O, Tor. Gipatawag ko sa among labaw nga si Anghel Gabriel. Kay dunay balita para na to. Nga importante kayo. Very important. Sa mga nabalita ah. Siyo, ha? Unsa siyo? MDT. Si MDT. Medyo delikado, Tor. Unsa yun eh? Unsa delikado? Akuan, kining. Kutog lang kuno ta karong si Maraha. Sa itong pagpuyo in kalibutan. Bangag, Selo. Kay kung dili ta makatuman sa itong misyon, kitang duha mismo, hukman sa itong labaw magkagagahom. Unsa? Bangag, Selo. Mao na gisulti ni Anghel Gabriel nako. Kung magpakyas kita ni, mabala ka, bila mabalik ko ano simpir, no? Naras Ginoo ang iyang hukom, Tor. Ug wa ko mahibaw kung unsay silot nga ipahamtan niya diri ka nato. Sa ato pa, apil duday ka, unya masilutan sa... Bida, mapil ta, kita luha siya. Ay, deep size. Oh. Sa tinuod lang, Tor. Sa tinuod lang. Maapil ko. Kay naapaman ko sa dako sab nga pagsuway nako. Isip ko sa kanghel. Umaw ba? Yes. O naa sa day mo yung mga pagsuway? Ang mga anghel, Tor, adunay mga pagsuway. Uy. Sama nila ni Lucifer kani ato. Nasilutan sila tungod kimisupak sila sa kabubuton sa atong Ginoo. Sa ato pa kaning wari mo rinig, ujiti pa ni, apprentice pa ni. Tor. Tinuod itong mga anghel to sila niya to siyo? Tor. Ha? Tinuod na. O di? Tungod sa ilang pagbatok sa gahom sa Diyos, hinungdan nga napukan sila sa kasalanan. Uy, pero to, Tor, naman ako mo di, Tor. Ikaw, Tor. Siyo, wala ni mo ikastorya ang atong Ginoo siyo. Mas may mo tato kung siya pa'y imong ikastorya, aron imo siyang mahangyo ba, nga palugwayan pa ang atong panahon din eh. Kaya lisod ba ya kayo ning tahas nga iyang gisangon na to? Ano ni? Abi ni motor. Oh. Dito sa langit. Hangat dito sa langit kina. Dili ka makadali-dali og istorya sa atong Ginoo. Han? Daghan pa kay kag maagian. Una nimo siya makitaan. Anya. Ay. Muna. Ato pa ako sa idok ko kaskitas ko. Kung kamusigil ka hangad datan ni... Hangad kay langit mana. Duko impirno mana. Nasaan nga duko sa balik? Duko balik. Kana. Ay. So, nakakita na ba ka sa dagwis ng Ginoo siya? Oo, nakikita na. Ugway sama sa iyang katahong, Tor. Parehas ba siya dagway sa mga litrato nga itong makita din sa kalibutan siya? Diti! Si Diti. Dili motor. Dili motor. Dili na motor ang diti. Uman ba yung diti motor na? Dili, Tor. Dako kayo o kalainan. Dili ni mo mahulagway ang kalipay kung imo siyang makita tungod kay puno siya sa gugma. Full of love.
Ay, kanindot unta nga makakita ko niya. Baka kita ron niya kaniya, Tor. Kung magkapasar na ta sa itong misyon ining kalibutan. Pero sa mo na to inisyo. Sigurado mangyug ko nga watay mahimuan ni sa pagkontrol sa unahuna ni Dindo. Lisod yung kayo ang tahas aron na itong mabagwang yung kinabuhi siyo. Hey, magulanon ka. Sadly. Sadly ko Rosyo, sadly. Ayaw pagsulti nga watay mahimo, Tor. Samtang may oras pa ta. Ha? Naapatay dakong mahimo, Tor. Pero siyo, gusto lang akong klarohon ba kung kanus agi takutob, dinis kalibutan. Yun na pa. Lunes man taro, no? Oh, Lunes, ha? Oh, Ha? Lunes, di, Birnes ron ay sildo. Oh, lunes. Tanaw na kong relo. Hapon, net, ato Alas sa 9:11. 911. Baya. Lunes. Sa sunod lunes lang takutob din hitor. Unsaw! Pangag sa ilong. Ming, asa di si Budiday? Nasa yung kwarto. Wa man siya dito. Ako magitok kang yung kwarto. Murag pa may tao? Ah, imposible. Nara maguna siya permit diha. Basin og natog. Aw, mas may pay pangutanon ni mas nanay. Nga lumong duha. Nay, nakakita kang Budiday? Nanlakaw man to sila. Kuyog ang ibong amahan. Aw, nanglakaw di sila? Oo. Nga naman di ay. Wa nay. Naraw ako ipangutanan ni Budiday. Basig mo pa uli na to dayon. Sige nay. Pag-aon-una mo kay nakaluto na kong sudan. Ang sisadaan nay. Nag-utag bisaya ko. O doon na siya pritong isda dito. Ay, nga na ta na, Mer. O na lang maming. Na pa ko'y buhaton. Aw, sige. Mauna na lang ko ninyo kay gutom na ko. Una na lang dito kay naapakutiwasyon o gayhay. Sige nay. Maayo kay wadi si Budiday din eh. Akong tanaw dito sa iyang kwarto kung doon na ba'y gitagong yawi dito. Ay, kumala ka, Budiday. Kami ni Tito Jerry, o ang uban na itong mga kauban, andam gid kayo sa tanang higayon nga mutabang nimo. Ilabi na ni Toribio. Murag yun na yakong di ampas ninyo din he. Nga unta inyo kong matabangan. Kaya nahibaw ko nga kumbana. Naguol na ko no. Nasilang yung dutang espiritu. Mahitong mo kining kasuha din do. Oh. Karong hapon, akong pahibawon si Padre Darwin ini. Aron, ato yung matabangan si Toribio. Oh, Mayo. Gusto, si Padre Darwin. Gusto kayo. Basta na makatabang siya sa pagpalayas daw tang espiritu nga mimando sa lawas ni Toribio. Dako kayo akong pasalamat ninyong tanan. Tungod sa kapulis sa inyong kasing-kasing sa pagtabang namaw. Dito! Uy, Uy, Toribio! Arturo? Mayong buntag ninyong tanan. Ah, Uy, Brad Jerry. Oh. Udids. Hay! Torrebs! Akong bana nga guwapo! Ay, napadol na ko Budids. Sa kaya nga nabay naman. kamot ni mo takal at pangumot. Nga naman, Diyan lang ka, puto. Diyan lang ka. Diyan lang ka. kanang Arturo. Unsaya mong ikaalagad nimo? May kay ni si Brad Jerry. Ug bis basin matinga siya din do. Kung anong gitawag ko ni mo Arturo. Yun na. Nawa. Kung kinsa ka man nga espiritu nga misod sa lawas si Toribio, pagpaila kung si kinsa ka. Nadungog mo na, Brad Jerry. Ako si Arturo. Arturo Pawikan. Ang imong umagad nga ambungan. Dindo, ipaila ko nila. Sultihis las tinod. Sa tanan nga naitabon ako. Kaya kung di ka mo kumpisal sa tinod, matambog kitang duha nga to sa impyerno. May kay ni si Brad Jerry. Ug bis basin matinga siya din do. Kung anong gitawag ko ni mo Arturo. Yun na. Nawa. Kung kinsa ka man nga espiritu nga misod sa lawas si Toribio, pagpaila kung si kinsa ka.
Nadungog mo na, Brad Jerry. Ako si Arturo. Arturo Pawikan. Ang imong umagad nga ambungan. Dindo, ipaila ko nila sultihi sila tinod. Sa tanan nga naitabo nako. Kay kundi ka mo kumpisal sa tinod, matambog kitang duhang ngadto sa impyerno. Hoy, Kwanggol! Unsa may mong ganhi din ha? Aron mangilad ka na mo, ha? Nakaila namin mo! Mangingilad kang dako! Toribio, hunungan na ng imong mga binuang. Mamauli na to sa ato. Paghilom na buti na oy. Ikaw may paulito sa inyo. Ay, Dilo, sultihin na sila. Kon. Sultihin na dayon kay kundi ka mo sulti karon. Do na gid utang may tabo nimo. Ayaw pagbahad og ingon ni anak Toribio. Wa ka mahadlok nga naa ka sa teritoryong dindo o gipalibutan ka na mo. Sulti na yon. Kanang tur. Kalma lang. Kalma. Di ba yung ipakita ni mo ang imong kapungot nila? Naglagot na kay ko sa dagway ni Dindosyo. Bangag sa ilong. Gusto na na kung tapuson na na ako kinituhana para tablang tanan. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ite. Sige, Dili extraterrestrial. Ayaw tor. Di man ilit. Ayaw tor. Muna akong pasabot og ite. Ayaw yun pada sa imong gibate. outang ba? Toribio, please. Mamauli Mamauli na tas ato. Ayaw pangitagubot na ni kay mauwaw to nila. Dili man sila mga dutang tao. Gusto ra nila nga makatabang ni mo. Ay, nada dito, mangumot din ang lubot. Di dagan ay. Wapat na maguman din do, ha? Sirti lang ang ikumot kong lubot. Wapay na. Mani, di takalungan din, he. Kundi ni mo isulti ang tanan ngadto nila kung unsay imong gibuhat rin ako. Kay bisag di pa ka mutugan karon. May bawaan naghapon nga ikaw mo'y nagpatay nako. Tara siyo. Let's go. Iti. Ay, Tana. oy. Why mindset? Pasensya na kayo ninyo, Tito Jerry, Budiday. Ay, ato lang intawong subtons to review. Natural lang na sa mga taong nasudlan og daotang espiritu. Okay. Why kaso din do, doon tayo mindset. Gusto ka? Ato lang silang sabtol mindset ba? Mindset. Ay, Jer. Dens, salamat kayo sa inyong pagsabaw sa kong bana. Wa man ko nakitang yawi din Asa makagibutang ni Budiday? Tinood ba gyud ka atong gisulti ni Toribio? Wa ba lang ka ko ni binuangi? Pero, nganong nahibaw man sa siya may tungod sa yawi? Dili mahimo. Kinahanglan nga akong istoryahon unya og sekreto si Budiday. Mir? Uy, Ming, ikaw mong gudi na. Sa may mga gibuhat diri sa kwarto ni Budiday? Wa raming. Ako rin ki-check ang iyang kwarto kung okay ra ba ang iyang kahimtang dinhi. Mao ba? Tuod, Mir. Wa ba kay plano nga malakaw ron? Doon ako importanteng atuon ron. Di ba plano nato nga itong istoryahon ug usab si Padre Darwin? Sa sunod gayon na lang siguro, Ming. Moingon ra unya ko nimo. Sige. Ing na lang niya ko.
Naglagot na kay Kuinisyo. Murag nawa na gyud ko sa akong kaugalingon. Di na ko makontrol ang akong kaugalingon. Bangag sa ilong. Oh, come on, kalma lang lagi. Muna akong gisigihan o pahinumdum ni mo, kinahanglan. Doon na gyud kay control sa imong kaugalingon. Control yourself! Musurok man ko nga akong dugo, God. Inikakita na ko ni Dindo. Nga traidor jud kayo. Bangag sa ilong. Tingnan na, Ginator. Dawaton yun na to ni ang dakong hagit. Gagisangon sa Ginoo na to, Tor. Balag lisod. Basta naalang yun kanunay, upatigbabaw ang atong kugba. Love will prevail. Believe kay ko ni mo, Syuda. Gano man. Kaya nakahisdot kagihapon og gugma. Bisa gitonto na tagmayo ni Dindo. Ha, bangag sa ilong. Oh, come on. Gugma versus kwarta. Ang nga ni kanta naman noon king yate. Hey, mo ginay host, Tor. Sultihan ka. Kay, mo nagitudlo sa tong Ginoo. Mo nagitudlo na to. Gugma gyud ang mupatigbabaw na to, Tor. Dili ang pagdumot. Not pagdumotize. Og maunay kuwang nimo. Kay nahibaw ko nga nag-alintabog yun ang imong pagdumot ni Dindo. It's kiss. It's kiss. Usa ba na? Gusto ka siya. Ay. Di yun na ako ikalimod nga dako. Good ang akong pagdumot. Anang Dindo dako yung kayo siya. Bangag sa ilong. Gusto kong makabawas niya. Ha? Iite. Nalasap ko. Nibawas. Saan nang iiti? Ayaw, ana. Tor. Bad na. No, bad na. Di yung kaangay mahimong anghel anang kalakiha kung pagdumot ang maghari sa imong dughan. Okay? Nyan. Pero saan man ako. Bablasan. Saan man ako. Lisod sa kayo kung magplinastik ko. Bangag sa ilong. Oh, come on. Discovery sa Nga? imong kaugalingon. Discover on yourself. Papuya ang grasya sa Ginoo. Aron sa ingon, malatasan na to ni ang atong problema kining tanan. Oh, come on. Bangag sa ilong. Swerte ni mga tawhana. Kay buutan kay Dindo nila. Laom og pagsabot. Uy, Uy. unsa ni mong giyaw-yaw diha dire? Tintay, kuha ka lang. Ay, naglagot ko, Tintay. Kay, sila pa'y nisong sa teritoryong Dindo. Sila pa'y isog kayo. Ay kay si kinsa man ang imong gihisgutan ba? Minaw tay. Sige. Kadto bang duha katulisan, Ah, si Toribio o si Lucio. Ilang gisong Dindo sila. Nga, nanghagit pa ng mga tunto. ha? Naghagit? Oh, utay. Si Utay. Tintay, magkatintay. Aw, bitaw dyan. Laktod lang. Utay, gihagit na sa Dindo. Nanghitas na gubot ito. Pero, mayon na kay mapahiobsanon kayo ang tao nila. Believe kay ko kinayang Dindo eh. Dili brokin tong tao. Besag, gibastos na siya sa daghang mga tao. Ay nga nung nangita man sila gubot. Way lingaw tay. Murang Sus, ka tatay nagpasingit, ay. noon ako eh. Murag tatay. Mura man hinoon ti kag anak. Mura no, tinoda. Ako noon naglibog sa gugkuan ng Dindo ba? Nahibaw man kasi ang sadaan ng mga tawhana. Nganong iya man siyang giatras sa niyang kaso batok atong mga tawhana. Minaw ha. Paminaw tayo ha. Ngano man naksige. Tintay, balik tas tin. Paminaw tin. Ha? Di gustong samos Dindo. Maunang iyan lang giatras ang kaso. Wala. Murag dili gid na maoda. Ha? Sama ani ron oh. Nga giyano-yano ramang ka siya hagit dito sa ila. Maunang abusahan siya tungod kay dili man niya tinudon na niyang pagpasakag kaso batok atong mga tawhana. Maoged unta. Ha? Maobitaw. Nga ako na rin naglagot. Tungod kay giabusahan nila ang kamayong tao ni Dindo.
Ay, abusahan, gud siya. Kaya wa man siya klaro, God. Unsa man nang imong isulti nakaw, Inday Mira? Kuan budiday ba? Naalang ko ipangutana nimo. Oh, sure. Unsa man na? Kuan ba? Sekreto lang ni nato ha, kay doon naman ko gisulti na kusturibyo, God. Oy, bahin man sa unsa? Kuan, bahin sa yawi. Ha, bahin sa Yahweh? Oh, yawi ko nung naani mo. Mahimo bang mutanaw ko kung unsa nang yawi ha? Oy, hala, pasensya na kaayaw. Di raban ni ako pwedeng ihatag ni bisan kinsa. Dili man ako pangayoon, day. Ngano? Gusto lang kong mutanaw kay nagisgot magud sa bahin, ana. Aw, nagisgout? Aron niyang bawion? Kuan, igo ra siyang nisulti na ako nga na ako na nimo. Mahimo bang patanahon lang ko nimo? Aw, sige, aw. Nera, aw. Oh, nana, aw. Kinuo ko. Maugi din yawi ha. Kanang budiday, diin man din nimong yawi ha. Ngano na aman nimo? Ay, gikan ba ni nito, Rebiyaw? Gusto ni niyang bawion, pero wa na ko ihatag. Kay, naglagod ko niya. Wa na mo paulis, amaw. Mao ba? Oh, pero... Ambot oy kung unsa ning yawi, ha? Naibaw ka, interesado kayo siya inay. Pero, nga gisultihan mo kaniya ba inay? Unsa man di ay ko nung ning yawi, ha? Wa man sa dinoon siya magiskot para unsa nang yawi ha. Kung gusto ka ba diday, ako nalay tago anang yawi ha. Og ayaw na lang nag-ihatag nga to ni Toribio. Ay, pasensya na kaayo ka, Daimira. Di gyunin ako ihatag kang bisan kinsa. Unya, basin bayaw niya kuhaon nagpugos ni Toribio gikan nimo. Ay, dili. Dilis gid siya makakuha, inay. Kaya ako gayud kining gisigurog tagaw. Dili niya makuha. Ayaw ba agad pagkumpiyansa budiday. Kung gusto ka, tabangan ti kag tipig ana nga dili na makuha ni Toribio. Ayaw ka bala ka, Mer, kay di ginin niya makuha. Katawanan. Di naman day kinahanglan og mga urimos, Joe. Aron, mabuntog na to si Arturo. Oh, gyud. Si Budiday ug si Najiri ra ang makabuntong din. Gamit yun kaya na to sila, Joe. Sila rang atong himuong taming batok ni Arturo. Pero din, usar man tong atong plano ni Mirasol. Monay, niya karon sa kong una pirmi. Pero sagdi lang. Nagpaabot lang yun ko sa hustong binta, Joe. Bahala nagdi na kumaangkon si Mirasol, basta makuha lang yun nato ang kaban. Ang dako pagutana, kung asa ka na taguin ni Mirasol. Oh, labing siguro. Siya rin ginasayod sa tanan. Naibaw kong siya rin gisultihan ni Arturo sa tanan nga sikreto. Kinahanglan nga makuha yun nato to din. Aron masolba na ang tanan itong mga problema. Relax lang. Maabot rin yun ang panahon na, Joe. Maabot rin na. Timing rin kinahanglan. Kanihar man kang nakinuktok din ni Teres. Nga naman ka. Mura na yung kag... Doon na kailangan nga giyo na kunak. Wa man, Ming. Naguna-una lang ko sa atong mga negosyo. Nga no.
Doon na ba'y problema? Natural raman siguro ng mga problema. Ilabi na gid sa mga negosyo, Ming. Pero naanad na ko, ana, uy. Naibaw ko, nga anad na kayo kaana. Pero ayaw na gunaw na maayo, uy. Kanang problema sa negosyo, natural ra gyud na. Abi ni mo, Ming. Dako gid kay akong pasalamat ni Arturo ining tanan. Nga kung dili patungod sa iyang mga paningkamot kani adto, dili gid mangon ini ang atong kahimtang karon. Tinuod yun na, Mir. Mao nga dako ang akong pasalamat sa Ginoo. Nga bisan tuod og daghang mga pagsuway ang miabot sa atong kinabuhi, ni alang gihapon. Nagpadayon gihapon ta hangtod karon. Luyo sa tanang mga pagsuway. Husto gid ka, Mir. Angay kita magpasalamat niya, kay wa kita niya pasagdi. Pero Ming, do na pud ko'y laing gihuna-huna ba? Unsa man? Tinuod ko tingali ng ilang giingon no nga. Doon na'y kalag nga mubalik sa kalibutan. Naon sagot ka, Mir? Kalit man ang kagkasimang sa atong istorya. Bitaw, murag tinuod kit siguro na, Ming, uy. Ay, una-una rin na ni mo, eh. Dili gid na mahitabo, Mir. White kalag nga mubalik sa kalibutan. Uy, yun na. Murag doon na may tao sa gate, Ming. Hala, murag sila man na si Toribio ug si Lucio. Uy, sila din na. Magtawag tag pulis, Mir. Ato na sila ipadako. Ayaw, Ming. Kadiot lang. Oy! Mer! Asa ka, oy? Biha lang muna ka. Ay, kinuko. Nausa man ning babayana. Iya man sigurong padayon ning duha. Adi ni mahimo. Kinahanglan nga ako na siyang babagan. Sabay lang tuyo. Ha? Daimira. Dry. Budiday. Oh. Nag-ilis pala kita. Asa ka paingon? Oh, malakaw ko kadit, Daimira. Pero I will come back soon. Ha? Oh. Asam di ka mula ka? Asa ka, Budiday? DXDC Tatak RMN. Hi, hello! Kini si Cecil Daniusos Cabrera. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa RM. RMN. Ay, kanang adol na ko storage. Ha? Ikaw ra mo sa mo ato dito? Ay, Mer, ako ra.
Ayaw lang kabula ka kay wa man ko mahadlok nito Rabiyaw. Kinibaw man ka nga di ko niya unsaon. Budiday, ayaw na kumpiyansa, uy. Babae bayak ka. Basin ba kung saon ka nila? Ay, dili man ko mahadlaw kung unsaon ko nila main. Pag gani na akong gusto nga, ila kong birahan. Pagtarong gani diha, Budiday. Kung gusto ka nga mo ato dito review, ubanan ka na mo. Ay, no. It's alright. Ayaw lang, Inday Ako ray bahala. Ayaw na mo ka, hasol na ka. Ako pa ni mo, Budiday, no? Pasagdahan na lang na ni mo sa review. Total, mabalik raman gid niya na ni mo ba? Ay, dili man gud na ko pwedeng pasagdan sa Rabiyaw Meng. Kanat bay, barawan. Kay ba na magud na ako siya, gold. Ay, lagi. Imo lagi siyang bana. Pero naibawaya ka. Nga, nawa pa siya siyang kaugalingon. Ay, sige lang. Don't worry. Ako, ayaw lang yun mo kabulakan ako. O sige, ha? Arin ako, mer. Di na ako magdugay kay mabalik raon niya ako din. Hey, I will come back soon. Ay, hala. Naunsa man is Budiday, uy. Nagbut-buot naman lang nga mulakaw nga sirang usa. Ita, pasagdi na siya, Miroy. So, pakira masabday na tiguwa nga? Wala kita lang pagi din. Kinahanglan sa pinagsanay yun na pagi aron makuha na nato ang kaban sa mabulawan nga naakaroon ni Mirason. Relax. Relax lang, Joe. Dako gyud nga akong pagsali. Nga mo lampos lagi tayo ni. Kana gyud din. Oray nindot ka mahitabo. Sayo na lagi na asmirasol. Ako pa lang gyud na siyang isakay-sakayan karon. Pero kung makatita ra gyud ta og nindot nga pinta. Sa limpyo nga paagi makuha gyud nato ang mga bulawan, Joe. Ay, kanindot pamatiyo ni anak din. Kung maunay mahitabo. Maato ng kalibutan, Joe. O wa na'y makailabot na to sa 15 pa sila. Isang si Arturo pa. Oh, yun. Uy, kadayot lang, kadayot lang. Hunong na, Joe, hunong. Di ba si Budiday man ang naglakaw? Hoy! Budiday! Oh, kamu di ay. Asa mo ka paingon, Budiday? Dali, dali, sakay dali. Ayaw na lang din ay. Doon naman lang ko. Nara ko yung tuon, kadali. Oh, kinsa may mo atoon? Ay, basta, secret. There's unahan, Kadayot, Ragoday. Di man ka na importante mo na kao. Mag-istoryahan na yun na tabi. Ay, I'm in a hurry. Ha? I'm in a hurry, sabot ka? Hurry? Kadali ko. Aw. Matulog niya ako sa inyo. Ay, asa man lagi ka paingon? Ikaw, asa mga paingon, ha, Budiday? Ay, mamugos lagi mo. Basta, nara ko yung doon. Ay, matulog niya ako sa inyo karoon. Nara ko yung doon sa kong kaila. Mau ba? Oh, sige. Hapit ba yun niya sa amo, Budiday, ha? Ay, ingon bitaw ko. Hard-headed. Sige, arin na ka. Hard-headed. Oy, ang imong yawin, natagak! Oh, tagak. Tagak! Ay, tagak din. Ay. Oh. Thank you. Thank you. Thank you. Arin na ka. Ay, sige. Bye-bye. Oh, hinay lang! Tanawa ka ra. Bida, nagdali mas Budiday. Pero yun na, Ano din? ang yawi. Murag, nakapamilyar ko si yawi. Sa yawi din. Day! Budiday! Ganit lang! Budiday! Tora din. Paspas kayo milakaw pingon dito sa kakahuyan, no? Bida, nga may suot mo to siya sa kakahuyan. Pero, tana, Joe. Sige. Ato siyang nagpason. Pero din, mahapit naman niya kung siya sa atong hideout. Ayun na, Joe. Inangan nga, ato siyang babsan. Tana! Asam ka itong tigwangan. Paspas man kayo wa. Labing siguro, may suot yun din din. Hindi, mahimo. Tana, Joe. Kinahanglan nga ato siyang maapsan. Tara rin!
Uy, Oh, asa magkatong tiguanga? Paspas man kayong wa. labing siguro, misuot yun to din din. Di mo. Tana jo. Kinahanglan nga ato siyang maapsan. Tara rin. Animal. Huh. Wa gyud nato siya maabtila. Tiin ka to siya. Agi nga ni tipas maglingagyanan. Tinihir ba dito? Pero nganong isuot mo siya rin dito? Nagkakahuya naman ni din eh. Lagi. O siya kung bulgara. Sagang. Mubalik lang siguro ta sa atong agi jo. Pabutol lang to siya sa atong hideout. Sumakay pa rin. Sige, tara. Bayo kay ni Akabudi day. Hangyo lang ako nimo ba? Mas may pag iuli na lang yun na nimo rin ako ang yawi. Oy, siya ko nang giingon ni mo to Rabes. Iulit ni nako. Kun, buoban ka nako karon dito sa ato. Kuya, kundi ko mo ba nimo? Oh, di siyam ni nako ihatag ni mo. Pangagsaylo. Oh, Mau ba? oh. Uban na lang, Tor. Pero wa na ilabad siya, oh. Bida kini mo budid. Oy, wagi kalaki nang imong gimon ako. Pugson jud ko nimo pagpauban nga di man na imong yawi. Ay, bala ka diha, ay. Bala ka. Si Bala. Bala ka, basta mo uban yung ka nakaw. Kinahanglan nga magpauli na ka sa ataw. Oh, sige. Ukuyog na ko nimo. Are you sure? Are you sure? Magkayog na ka na ko, Ray. Oo na. Ay. Mukuyog lang ko nimo basta ambiyo ng yawi. Ay! Dikaw. Kinalan mo uban una ka nakaw. Una na ko nihatag nimo ang yawe. Sigurista sa kay kano. Ay, tural! Of course! Maniguro di ko turabyo ay kay dili pa noong ka mo uban nakaw. Aw, alkans ko. O lagi. Muban ako nimo. Ada. Syo. Ubanan lang ni nato siya, Syo. Ay, tapat. Siya. Tapat. Sige, Syo. Pero, to Rebs. Oh. Pakuotras ako ba? Pakuotras ako lubot na. Pero, to Rebs, sabot na to Rebs. Sa? Muban juga na ko, hangtod ha. Kay basinugi mo rin kong ihatod dito. Unya mo rin di ay kong biyaan. Ay, come on. Kuyugin na lang siya, Tor. You follow her. Total, kuan man, banag-asawa mo yun mo. Bijaw. Husband and wife. Bijaw. I agree. You have to follow me. I will follow you. Follow you wherever we go. Kurag now. Gusto sakto yung gagalo siyaw. Ulagi. Right show. Na. Ubanan ta kasi inyo. Uban na siya? Oh. Usay uban na sa inyo. Ubanan yung kunin mo sa ato. Dili inyo. Hanggang naong ni mo. Una day. Hey, so, to Rebs. Minaw, gimingaw na kay kunin mo nga magdog tagigda. Ay, Umusta? Bangag sa'yo. Uy, hala. Wa pa magid mauli si Budi Daiming. Alas 5:45 naman pero wa pa magid siya mauli. Ay da, mauli ra tumir, uy. Kapasan ba ako niya, Ming? Uy, di na ito mo apas, uy. Kay, padung nang mungit-ngit. Pasagdahin na lang gusto siya. Mabala ka, manggod ta. Kay tiguang naman gud to. Ay da, Oroy. Gahi sa gutog utong tiguwa nga. Ayaw lang gud pag-ingon anak, Ming. Di man sa ta makapugos kung unsay ang gusto. Ang ato, bayang pagtabang ra gyud niya, di ba? Ingon anak ron, oh. Hasat ta. Nabala ka na noon kay taniya nga wa pa siya mauli ang tudron. Ayaw lang kabala ka, Ming. Kung dili gid gani siya makauli karon, magpatabang lang siguro tag mga pulis. Oh, mas mayo gani siguro. Nga ato na lang na ipablatter daas mga pulis para sigurado. Ayaw lang una. Paubuton lang gid nato karong adlaw. Kay basin umukalit sa tukuli dinhi karon. Na. Mayon tag mo uli siya, Mir. Kay para sad ba? Dili sad ta mabalaka. Paubuton lang gid nato, Ming.
gitungahan ni Budiday noon, Jo. Bitaw-bitaw din. O man siya mapit ato. Gibinuangan kitang Budiday na. Pero din, wa pa ko rin mo sultihi sa rason kung ano kalit atong gigukod niya si Briday. Na, mayroon ang pagdaghan og pangutana, Jo. Basta kay gusto ginako siyang maistorya. Kung gusto ka din, ato na to silang birasol. Pero, gabiin na, Jo. Saan rin oras, oh? Sa'yo pa man. Alas media pa man. Oh, mayo ka nga atong atoon? Narani mo kung sa imong desisyon din. Bueno, sige. Atong atoon. Kinahanglan yun nga. Maistorya na to siya. Sige. Ta. Lingkod. Lingkod sa bangko. Lingkod din do. Si Mirasol ba'y inyong tuyo? Si Budiday unta, tito? Uy, si Budiday. Kadiyot. Mira! Mira! Oh, tay! Oh, Dindo, kamo man gaday na. Mayong gabi, Mer. Unsay ato ninyo din? Hain man si Budiday, Mirasol. Aw, si Budiday inyong toyo? Unta, Mer. Uy, hala, wa para ba itong mauli ang tugtaron? Udto pa itong milakaw. Uy, asa man day paingon? Kuan, doon naman ko si Adtuon, tay? Kinsa bigyan to? Wa ra ba sad magsultida kung kinsa yung Adtuon? Wa din ninyo pangutan na. Gipangutan naman, tay, pero wa man siya matugan kung kinsa. Naunsa man tong tiguwa nga. Gabiin na ra ba? Kanang, wa pa gidi ay mauli? Na, ambot lang. Kung asa to. Basin og may pauli sa ila. Bueno. Sige lang, Mer, tito. Ay, waray kaso. Mubalik lang mo niya bidin ugma. Oh, sige. Kung, inani na lang, kung mo pauli to din ako lang ubanan dito sa inyo, ha, din. Sige, tito. Palihog lang. Sige, din. Amping mo. Mer, ariw na, ha? Sige din. Okay. Uy, Oh, tay. nganong wa mo magusulti nga milakaw di ay Budiday? Na, abi maguna mo kadyot, ratay. Pero sige lang, mapauli ra to siya, uy. Gabiin na ra ba? Dili maayo nga gabiin na siya mo pauli. Paabuton lang nato, tay. Basin og doon na gilangayan. Pas kang tinungtong. Nanasaspas Piyan. Piyan kalakihan kita sa bangag sa ilong. Nganuhan? Ha? Gihatid na magkaha niya ang yawi. Diki! Unsa. Unsa to sa? Sponge baboy. Unsa nakikiki? Diki ba? Ki. Oh, ngano man. Dili kiki. Yawi ba yawi? Oh. Ki. Di wa pa sigurista kayo wa gihatag. Gusto niya nga mutupad una ko higda niya. Kay iyarang ihatag ko na ko kanang magdog na gyud kuno mi bangag sa ilong. Giggles. Giggles. Kagilo ko na toro oy. Sige luod bangag sa ilong. Di lodor kay imo man siyang asawa. Si sawa, ay binuwang na siya bangag sa ilong. Wa bitaw ko magbinuang. Nalimot ka, kaya si Toribio ug si Budiday, bana ug asawa, husband and wife. Unya kay si Arturo man ko, ha? Arturo lagi ka, Arturo, pero agi mong lawas si Toribio. Mo nang, ang kunon yung kani Budiday, nga iya kang bana. Makalagot. Punay gisipukan sa kong osyo, bangag sa ilong. Chuckles. Kinahagigos kong Chuckles. Agwantahan na lang siguro na, oy, ang importante nga makuha nimo ang yawi. Hey, plano magha nimo, nga ihatag lang sa nimong yawi, nga to ni Mirasol. Emilio. Ha? Emilio? Sa na eskwelahan? Mao lagi unta. Ay, maulay. Ala, susinihir lang. Total, makigdog naman na siya nimo. Ayaw lang yung unsa. Madahan. Unyag luguson ko. Ay, ayaw lang sa palugos. Nanggaw ka bihanan ng kalakiya, oy. Mapugos mo siya tayo na bangag sa ilong. Amami lang sa Budiday. Kana, manok ba? Hapyo na puro lang ba?
Ana, hapyod-hapyod na lang. Unya, uyog-uyog kong gamay. Ana. Hangtod nga makatog. May maayos ay. Ano man? Pikpik ko ni mo. Unsa kag ikaw lagi tupad niya siya. Oh, kapon! Ikaw pinsit lang sa Vincent, ito sa ni drama. Kung na mahinuwi mong ibalas ka niyon. Oh, para ba magkasuway sa kaman? Ano sabi na siya ay? Ayaw ana, Tor, ayaw ana. Angel ba ko? Di mahimo kay mo kong tudluan anang mga butanga. Ay, nindot man siya na siya, so kay mura man siya na siya langit. Paminaw ganina ko ha. Paminaw ganina ko, mas nindot pa na sa langit ka ng buhata, bangag sa ilong. Ay, no, ha, bad na. Ay, kinunto niya, Tor. Yawa yung ka. Kusugi kang manintal. Smiles. Oh, nasa smiles yan. Yung uy. Di anasad. Bungot siya ito, bangag ilong. Alamimi. Kuno? Mimi na ta. Ala, Mimi. Pangatog na ta. Dapat ang duha. Come here. Ala, nabay kami. Ato na dayon, Tor. Para mahumana pa. Nanangpit ng wakwak siya. Come over here. Ala ka mo, overhear ko, no? Kakilok. Bisit yan, bisit. Bilang ganun, naingong maniini taon, oy! Bida! Dali na to, Reg. Come here na. Mimi na ta. Alang bangag sa Oh, ilong. come on. Dapat ang duha. Come here. Ala, nabay kami. Ato na dayon, Tor. Para mahumana pa. Nanangpit ng wakwak siya. Come over here. Ala ka mo, overhear ko, no? Kakilok. Bisit yan, bisit. Bilang ganun, naingong maniini taon, oy! Bida! Dali na to, Reg. Come here na. Mimi na ta. Alang bangag sa Oh, ilong. come on. Giingnan bitaw ti Camille nga ato na lang yung pahibawon ang kapulisan. Ugma na lang gid siguro, Ming. Uy, kung dili pa gyud mauli dinis badiday. Aw, ikaw good. Pero, nga nawa naman lang sa nimo tugani si tatay. Nga may apas siya sa ilang to review. Ming, wala na ko sultihi. Kiba sino dili gusto si Budiday nga doon nila imibaw. Aw, hinuon sad. Pero kining ingon ini ba? Dapat musulti gid ta. Kay naapil bigtos ka bala ka ini. Ug may bawbaya ta nga di maayo og dagan ng utok atong mga tawana. Kulbaan naman hinuon ko da. Na, iampo na lang na nato nga walay daotang nahitabo ni Budiday. Mao na, Ming. Atong iampo. Manghinaot ta nga way daotang nahitabo niya. Ngano lihukan man kay Katurebia ay. Ano siguro pagdutot na kumayo, good. Kasi na siya, ay. Ngano man yun ka ay ngano man yun why? Madlo ka na ko nga I am your wife man. Aksyon naman sa kagkakos na ko. Nga nganong hubuon, masagin na ni mo ang imong sinina nga. Nagsabot naman tayo nga way hikapay. Hala. Nga kasi pangumos kong lubot. Hasta paghikap, madlok na daay ka kung hikapon. Ay nagsabot naman ta anak Budage. Ayaw glapa sa itong kasabutan. Bangag sa ilong. Kalain ni mo Toribia ay. Kalain ni mo, malisyoso naman kay kagunahuna. It's natural nga magdugta o usa ka kama kay kanang magtiayon baya ta asawa baya ko nimo. Tidak kita anak. Ulagi. Sabot ka? Ulagi, pero nagsabot na biya ta. Oh. Wa pa gani kagkatuman sa imong gisaan nako nga imo na ihatag iyawi. Ay, okay. Sige, be. Ihatag na nako ang iyawe. Kun, be, kuot sa ko, be. Nanasad. Kuot sa ko lubot. Ihatag lagi nako iyawe kun imo kong ihag. Sa? Ihag. Ayay. Ihag ko bagak sa ko. Mura na ba gini? Kuan naman gini mama o Budage, oy. Di man day ka kamamutuman og sabot, Budage. Sige na, please. Hug me. Kung di ka magakos na kakaroon, I will not give you the key.
Binangkal sa ero. Ay. Kayo biya ni mo. Sa taon. Unsaon ko na mo? Wai. Di nang gutaan ng gakus-gakus budit sigod kay dagko naman tag-edad. Ngano di ay ug dagko tag-edad, ngano di ay musakol pa man ka. Beberahe ko be. Tidak gini lagi na yung pagsabot eh. Beberahe ko ba? Pabiram ka na, stilan ba yan mo? Sige na ba? Dapat ay. Beberahe ko ba? Mabaw niya nung kukukay, asa na di kapitan, utsanan. Gatsa ko ba ginaodara? Ang ako niya ang yawi. Sige na ba? Sige na. Gakson taga. Ay, kini. Lukay mo naman magasgas kumpanya. Dudoy ka. Tutoy ka karon. Giningaw na kay ko ini gakusa ay. Kalamay. Bramo ko kakako sa ligis ko ano eh. Ligis. Unsa? Bramo pruas lubi. Ilok. Ngano? Unsa po lo lubigas-gas kayo? Bramo basug-sug. Oy, ikaw ha. Wait. Nawayon ka. Asa na manyawi? Ayaw ko buhi eh. Ha? Pita pa. Pita pa ka napisat mga kanila dahil sa mga pita. Papi. Panyan na to, Raves. Later na lang ang yawi. Ako na siya. Later na lang kay ay mumimi sa ta. Mga tug sa ta ha. Kay ugma, I will give you lagi sa yawi. Sa ugma pa di ay? Oh. Ugma pa. Bungot des ito. Bangag sa ilong. Bungot sa itay. Ako'y bungot. Dahil mo bungot. Bulag di naman ibungot. Pulos naman iuban. Oy, to Raves. Abi ni mo god. Nga? Wais man ka. Kay abi ni mo ko. Ako ni hatag ni mo dayon karon ang yawi. Basig imo kong biya ka late. Yeah. Nibawal ba ako? I know what's in your mind, to Raves. Asa man is Lucio. Morong ni makasagupan. I know, what's in your mind? English. I know. Pagtarungay sa gudabi. Ni baus. I'm in tarungay lagi. Gaksa ko ba? Gaksa ko. Hilom. Gaksa ko ba? Kanang ugot kumuton ko ni ron. Yan eh. Pakuuta ko ba? Hilom na. Nagalisod na ka na mo. Yan mo. Kana gakos gyud anak ba? Kana ba? Pati pa nangaton ko. Maghumigas na nga mo. Ay, kanindo sa piling gigakos ka. Okay, gaksa na ko kanang hugot nga gakos. O lagi. Oh, hatag na. Basta umaha. Promise na gyud mo ha. Imo na gyud ihatag nyawi rin ako ha. Oh, lagi. Lagi. Promise. Nairo naman ka diha. Promise. Sige na, huwag tapa ko gakos ka na ba? Anak, kanang di ko makaginawa sa imong lami nga gakos. Sige na. Ka na. Nagdabi na balik ko nga. O sa to? Wala. Dungog ko. Waoy. Lalagak so na takabi. Kana to, Rebs. Huwag ka pa. Hug me tightly. Hug me, baby. Wag yun noon kung makatug sa paggabi, suda. Ha? Kung anong wam ka makatugin? Nabala ka ko na burida kun. Asa na siya paingon? Duda ko din. May apas to ni Arturo. Asa magaday sila nagtago karon, Joe? Muna da kong pangutanan din. O malagmit, naala sila sa kakahuyan. Lisod nila. Pero, din, mahimo ba nga sultihan ko ni Mos tinuod? Kung sa rason nga, kalit magayong wag kamahimutang ni Toribio. Sultihan ka, Joe. Nahinomdom ka atong iyawe nga natagak gikan sa bulsa ni Buditay. Usam dito yawi ha rin. Maukad to ang iyawe sa ilang underground ni Arturo, Joe. Dintuan niya dito tagui ang kaban sa mga bulawan. Usa! Pero, sigurado juga ka din nga mauto yawi ha? Sigurado gyud ko, Joe. Sigurado kay ko.
Kay kanian to. Ako rin bugtong suod nga higala ni Arturo. Ngayang dadon dito ilawom sa ilahang underground. O gani, nagkakupot na ko adtong yawiha kanian to. Nagdanang higayon. Mga pamilyar yun nako ang maong yawi. O ganong naabot mga ito ni Briday. Muna na kong pangutana kung naunsang pagkabutana. Pero dili ka na mo importante, Joe. Ang mahinungdanon na makuha gitong natong yawiha. Aw, kung mauna din, kinahanglan na kita makakuha ito yawiha. Kinahanglan yun, Joe. Mao nga atog yung pangitaan og pagi nga makuha na to ang yawi nga tuan ni Budiday. Mayo tingali nga balik ta silang mirasol din. Basig nauli na siya dito. Panid-ano na nato, Joe. Kung di gani siya karon mo anhi din eh. Muadto ta karong hapon sa ila. Ah, okay. Ariglado. Kumusta man gabi ang inyong pagdawde, Budiday, Tor? Sa mukha. Sa mukha. Magpagkat ko sa pirmi. Gigos. Mau ba? Unya, sa may sunod ni Tabo. Ha? What's the next happening? Ang makalagot na ba kay magpahubo siya siyang sinina. Unya, Hubo? iya sa kong buwang bangag sa ilo. Yute. Unya, Tor. Ha? Unsay sunod nga na Tabo, ha? Ako kung sa pa di MQ. Unsay imkiyo? Reklamo ko eh. Ako na lang gigapuhap taon. Uy, ug maayo ang iyang agtang. Ay, ang Oh, ang ang ubos. tang- O ang ko. ang babaw. Ang babaw di ay. Yan, nalumping mo. Wala. Ako lang taong gagawapa para magkatog. Nya, higdaan pa yun ang akong bukton. Yeah. Mas kang laylayay no sa kumati kay. Di mang gibubuhin ako taon. Eh, mahita. Giunsa ni mo? Eh, hapo-hapo na akong agtang. Gihapuhap. Mura rin nahitabo ninyo. Sa pamandain, gusto, baday kay gusto lang mitabo? Aw, abida kog. Napailain. Nain, bidas sa kasoy. Gusto sa kay kano, nga, doon ay mitabo na muna? Ay, natural man lang na to. Kay banak asawa man mo. Siyempre, ikaw ay, mura mong kagdi anghel, oy. Gusto mo kay ka nga, gusto mo kay ka na nga doon ay mitabo? Ay, ayaw lang sa blainay pagsabotor. Wa may dautan kung tumong, may dautan kung doon ay mahitabo ninyo. Kay lagi, husband and wife mo. Oh, ilum na so ay. Di na ta maglalis na. Ang importante nga ni ana na itong yawi. Aw, mo na labing mayo, Tor. Kaya, importante nga naanan nimo ang yawi. Mao na siya importante siya. Unya, unsa man plano nimo? Ato ning iulit ni Mirasol. Total, ako naman to siyang gisultihan sa tanan siya. Ug narani akong sundon bato niya ang akong gitambag niya habang nagsailong. Watib. Watib. Si Butib. Bitaw. Maunang! Mayo. Very good ang imong nahuna Tor. Bahalag di siya moto nimo. Ang importante, the importance. Nga kung magkakita na siya sa usa ka kaban nga bulawan, ipamahin niya sa mga mga pobre. Ha? Nilis. Poor! Sa nilis na, ipa-distribute? Yeah, distributize ni the poor. Wanay gusto na kong may tabo siya. Nana ba? Unya, Ha? kanus ama nimo siya Tor. When will you go there? Karong hapon lang. Karong hapon. Igo yun nga mulandong. Iuli na to kining yawi nga to niya. Ay, sige. Kining, Tor, mangaon na ta kay gutom na kayo. You are gutumais, no? Yeah, I'm gutumais. Asa tong ngaon na eh? Ato ta sa ilang Ati Bambina. Ati Bambina naman. Ay, sa Esquinas Basque ba? Esquinas ba? Yo si Ate Bambina, ikot sa nang Inday Bambina. Murag ko na sa, kining, ako na, murag palinti na sila. Parihas man ka ng mga generosity. Magkihatagon. Mao. Iyaw mo nga ni-upgrade sa una, wapay palaman, karoon na ana. Wow! May dito kay, doon na sa balbakuhan dito. Nga, sige. Basket. Balbakwa. Oo. Yung sa una niya, wala na bati kwarta. Ako rin bahala to. Basta kay mga untag balbakuhan. Pastilan gini mo siya eh. Ikaw rin anghel nga hingaon kayo balbakwa. Wa magula dito sa langit. Nga na, sige. Ngaon na ta, bangag silong.
Ay, pasensya na kayo ninyong tanan ha nga. Huwag ko magkapunangin nga mo ulit gapon din hey. Wa na kaso, Budiday. Ang importante nga okay ra ka. Pero sa sunod, Budiday, kinahanglan nga magpahibaw yun ka kung asa ka paingon. Aron ba nga, mahibawan sa namo kung asa ka pangita. Bitaw Budiday, mas maayo sa sunod, bisag mo text lang og kanamo. O magpahibaw ka kung asa ka paingon para dili sa ni mapalaka. Ay, pasensya na gyud ka ayaw. Di na to mausab. Maayo gani, kay wa mi makaadtos ka pulisan. Kay amo ta kang ipablatter. Ay, wag yung may angay ka bulak anak ko. Mao ba? Si Dindo biya kay nangita biya nimo. Kung mahimo, aduon na to siya. Aw. Iro ra. Mairo man ko siya. Ay. Basin og makaupito niya ako sa ila, Jere. Uban na nanti kabod. Kaniyot lang. Mag-istorya o na ta, Budiday. Nata importanteng istoryahan. Aw. Ay. Sige. What is that, Manday Mera? Dali. Arita sa kong kwarto magsultihan ay. Magpaabot ko nimo Budiday, ha? Inang niya ko kung manlakaw na kita. Oh, Jer! And ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw dali sa ang yawa nga gustong maanghel. And again, that is part 14. So tinibo guys no 6 episodes ang inyo nadunggan guys. Supposed to be ko naman tanan no 3. Pero natibo siya no. O wala na tay backlog gyud ani nga drama guys. Wala na siya. Og paningkamutan nato no ang pasultihon guys, maka-upload ta og skinny ang akong suliran kay I'm sure daghan po ninyo no ang naka-missed ana nga drama no. No nang mag-upload ta ugma kay Domingo man no. Wala tay opisina. You know, January guys, tingnan nyo sa permit. May opisina ron no, Sabado ug Domingo. So by Monday busy na yun tapos nagbalik guys kay maghikay ko no para sa permit kay kinahanglanon man yun siya oy nga tingrin nyo manggod no sa permit kay kuan naman tingrin nyo na yun kay January naman unang nako back to zero ani guys tungod sa kadako sa bayro nun sa permit no. Maabot na siya guys og hapit 5,000. Nako di para bata ka rin yung ani sa bangko yaw arawan. Kaya katunga pa lang akong nabayaran guys. Nang if you want to help me you can send me through super thanks. Nako nagkatabang na ako guys nako. But I'm sure di lang po ako no ang nagproblema sa maini no. Daghan na to ang nagproblema ani kay tingnan nyo naman sa permit. Matod pa diri guys, what generation are you? So nagsugod ni siya guys no from 1901 to 1924. Gitawag na greatest generation. Then sa 1925 to 1945 tag 20 years day. Builders generation. Sa 1946-1964 baby boomer generation. 1965-1979 generation X. So asa mo nabilong nga generation guys. Sa 1995-2009 generation Z, so Gen Z. Ay nakoy nalimtan ang 1980 to 1994 millennials pala na siya. Gen Z ang 95-2009 din. 2010 to 2024 Gen Alpha. Then 2025-2039 Gen Beta. Grabe, pero mas sikat din paminahon guys, no mas tsada paminahon ang millennials. Og pinakasikat ang greatest generation, may grabe. Kay greatest youth siya. So unsa man mo nga generation guys na bilong? Ako na bilong ko guys sa millennials kay nataw man ko no 1986.
Og para sa daghan pang komentaryo, maghimo tag reaction video diri guys no sa KMJS. Para safe ta sa ato ning higdaan. Higda ta guys. Di ni siya sa KMJS guys from Kaalam PH matod pa diri. Bakit sinasayang baboy ramo hindi kinakain? Ngano man kalami aning baboy ramo. Mga ano mo baboy ramo guys. Baboy ramo no mo nang mga baboy ihalas. Bakit kaya hindi kinakain ang milyon-milyong baboy ramo o wild boar sa Europa? Bakit, sa kabila ng kanilang pagdami, hindi ito naging isang pangunahing pagkain sa kontinente? Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasaysayan ng baboy ramo sa Europa. Guys, nakatira na ba mo og baboy ramo? Di ba lami kain ni siya guys? Lami nga karni guys no kay dili tambok nya dili feeds ang kinao natural gyud siya no. Lami siya pero mahal. May kamahalan lang no. So paano ba yung nagsimula no ang mga baboy ramo sa Europa atong paminaon? And the story goes like this. Pati na rin ang mga dahilan kung bakit hindi ito karaniwang kinakain sa kabila ng mataas nitong populasyon sa kasalukuyan. Makikita natin kung paano nagbago ang pananaw ng mga tao sa baboy ramo mula sa isang prestihiyosong pagkain patungo sa isang hayop na nagdudulot ng mga problema sa kalikasan at kalusugan. Ang baboy ramo o Sus scrofa ay isa sa pinakamahalagang hayop sa buong mundo, partikular na sa Europa. Ang kasaysayan ng baboy ramo sa kontinente ay may... So very common pala ni sa Europa guys no ang baboy ramo. Karon pa ko kasayo labi na ko sa Pilipinas lang ni makitaan. Daghan pala ni sa Europe countries.